Mana ko mana. Puro na ni mga dita ordinaryo na kana si Dato Lawin. Dato Lawin eh. Si Bae Nanay. oh. Ato ning Bansagan. Ha? Bansagan. Si Dato kaligtasan. Si ikaw? Sa tingin ba magaina kaligtasan? Kuan ka kanang kalayaan. Kalayaan. Bae kalayaan. Kalayaan. Ito na si Bae Kalayaan. Ito si nanay, o saan si nanay ma? Mangita pa tag. Ngita pa. Kani si Dato Lawin. Dato Lawin. Kini si Bae Dinagat. Kini si Bae Aguila. Ang nag-report Dato Kabuhanginan. Okay. Nanay. Si nanay, Sa prayer manggod na siya. Hello guys, live ta karon dere. Live ta karon dere sa Secret Golden Kay Trinity man yang pagdasal. Haven. Bae Trinity siya. Bae. Trinity kay. Dia si Bae Trinity. Magkasalay man siya. Tatawag na ako. Good morning, live ta karon dere sa Caraga Region 13, no? Naata karon sa Secret Golden Haven, no? Guys, live ta karon, no? Dito, kuha sila video. Naasa diri sa ilaha sad na, no? Okay. Ang akong kauban karon si Bae Kalayaan. Tapos videohan mo yung overlooking Surigao. Kini naman si Bae Trinity. Overlooking ng Surigao kuha video. Kini si Dato Lawin. Kini si Bae Dinagat. Ang nag-report Dato Kabuhanginan. Kini si Bae Aguila. Live ta karon sa Caraga Region 13 Memorial Park. Unya ato nang isulti ang kamatuoran, no? So watch and learn. Mga guys, busy pa kayo si Bae Trinity. Apil sa tagamay guys, kay alkansi tag kay saktur batas bayad. Di ka magpayong dato. Kuara ma okay ra ma, maplira. Okay, amo tabi-tabi andam nimi guys. Pinapayong na ko kay ba di na ra maputol-putol na. Di ba ni maputol guys. I-ready tan una guys. Hoy. Mudagan na dito niya, matubang na diri sa akong naong. Ana lang. Ayo ra dito ra. Okay. Okay ra mo mulakaw ra ko. Basi kuara. Ni huwat ako go signal ani. Sulod ang kanang kuha. Mm. Daw dili mo.